May buntag mga idol, karon nga video mga idol, nagtadtad ko ni ako ang malasugi nga akong kinumpra mga idol para ako ang isuroy na pud karon. Kini nga isda mga idol, lami kay ni siya kinilaw o tinula. Malasugi ni siya nga isda, pero medyo mahal-mahal lang gini siya mga idol. O lami gyud kay ni di yun mahayan ang imuhang kwarta ani kay lami jud kay ni nga isda. Ako ang gitunga mga idol kay ang katunga para unyang hapon niya ang katunga mo akong tadtaron ani kay kung tadtaron pud tanan makuan man pud siya mga idol murag maluspad. Uning katunga ra ko ang gitadtad. Pag human ako ani mga idol og tadtad, isuroy na dayon ako ni mga idol. Daghan pod klase nga isda akong isuroy dili lang kay kini lang malasugi. Tag upat ka klase, 5 kay aron makapili pod ang tao mga idol. Kay kung isa ra ka klase, pwede mo ka og malasugi labi na kay mahal-mahal pod siya. Nagdala po ko ato mga baratuhon nga mga isda para sa pirit, nga na tulingan. Muna nga akong dalon kay barato-barato man og kilo. Pagkahuman ani mga idol og panuroy mga idol, alas 9, muli na dayon ko sa balay mga idol kay init naman alas 9 sa buntag. Relax gamay. Pagka alas 3 balik na pug ko og panuroy. Kato ako ang gitunga mga pud akong isuroy inig kahapon. Salamat gyapon ko sa Ginoo nga ingani ako ang trabaho kay makakuan man pod provide man pod sa adlaw-adlaw nga panginahanglan. Diri pud ko na kapundar og gamay mga idol, nakabalay pud ko gamay. Bisan wala pa nahuman ako ang balay mga idol, pero at least napuy-an na gyud namo ang nagamit nga di para sa una nga dugay-dugay gyud namong pangarkila og balay, pero sa tabang sa Ginoo karon nakabalay na jud mi. Mga gihatagan mi niya og luti kini nga luti mga idol amo ang napalit dili ni ingon nga bidla murag installment siya ba binulan amo ang pagbayad ani nga luti kay naaman po naluoy nga amo ang silingan nga naay yuta gitagaan mi og pabor ba nga ibinulan lang ang pagbayad. So na kuan gyud namo na impas namo sa kadugayan nga 9 months gyud namo nahuman ang maong luti mga idol sa dihang na impas na siya. Amo ada yung gikuanan tiguman og para balay nga pag tan-aw sa ko ang asawa nga murag kaya na ibalay naman siya tinigom mao to nga amo ana dayon gisugod og pabalay ang iyang tinigom. Pasalamat po ko sa kong asawa og dako kay may pod siya mo hawid og kwarta ba. Mao gyud na plaster gyud ang amo ang pamuyo nakabalay gyud mi bisan wala pa nahuman. Salamat kayo mga idol sa inyong pagtanaw sa kong video. Salamat!